Si Sir Dodong Atilio sa Department of Education, Southern Mindanao. Sir Dong, maayong buntag ninyo riya sa DepEd, sir. May buntag, Kuya Jun, may buntag sa mga suki na itong tigpaminaw. Thank you, sir. Kuya Dong, mangutan namin una, sir. Katong nahitabo kagahapon nga kanibitang confusion, sir, sa Santa Ana Elementary School. Unsay guidance nato ato, sir, so that ang mga ginikanan mura bitag may bagong sa buhaton, sir, so may ingana ang mga emerhensiya. Well, katong tao nga nagpaluyo ato, Kuya Jun, lami yung kay dukdoko, no? Kung sa bagay intent niya, sa bagay interest niya. Oo. Kay that bomb scare really has scared everybody. Dili na mo mabasol ang reaksyon sa tuang mga ginikanan nga immediately kung pwede lang luparon ang eskwelahan, luparon na nila Tinuod yun para sa atong para sa mga anak. So, wa kita nalipay, no? Wa nalipay ang DepEd to. And we are one with all, with everybody, with the law enforcement agency or agencies nga pangitaon kung kinsa katong tao nga nagpaluyo niya itong bomb scare kagahapon adlaw. Ang with respect to the question, importante gyud tong coordination dayon sa ato ang tulungan. Namo tay mga group chats din ha sa mga matutudlo o sa mga ginikanan. Even the teachers are making public their cell phone numbers, no? Right, sir. Na po'y teleponong eskwelahan, immediately we can connect with the school. Pero uspo namo, walay pagbasol sa reaksyon sa mga ginikanan. Normal reaksyon kadto kay ang balita nga miabot sa ilahan ay bomba ni sulod sa eskwelahan. Wala gyoy ginikanan din nga dili mo lagpot ang espiritu, no, sa kahadlok o kabalaka. Oo, sir, for purposes of kanang seguridad bitaw sa atong mga eskwelahan, sir, masulti ba nato, sir, nga in place ang security measures, may mga gwardiya ba, sir, sa matag tunghaan o sa senaryo, sir Dong? Well, ani na siya, no, natay nakahanay na dihadaan nga security measures sa tanang mga public o private schools nato. Labo na sa mga tulunghaan nato nga na diri sa urban areas kay naka-connect sila sa daghan kaayong mga ahensya nga buot nga mutabang. Kung inyong mamatigdan, ihimo ko lang ehemplo, andak bayan sa Davao. Sige, sir. Adunay koordinasyon ang atong mga tulunghaan din sa lokal nga gobyerno sa Davao. Ang atong local government of Davao since time immemorial is actually providing security forces inside the school, no? Tinagin ng mga CSU, PSSCC, Yes, sir. nga naa nagbantay. Ug dili lang syudad sa Davao, tanang mga local government units nga naa sa Region 11 nagahatag og tabang dinha sa atuang mga tulungaan for security needs. Isa ng mga barangay nato na Yes, sir. security forces. Pero on the part of the schools, dunay ginahimo pud kita nga mga programa para ma-ensure ang atong seguridad because we're actually and strictly following kining mandate sa Department of Education nga tulunghaan should be declared as a zone of peace, no? Yes. So in so doing we have to be very strict with security measures o close coordination with other government agencies. That's what we're doing right now. Ehemplo lang, kagahapon adlaw sa diyang nagkaguliyang na sa Santa Ana Central Elementary School. This is a very populated school, no? Right, Sa mga populous schools sa entire Region 11. Maayo kayo ang ubag ang aksyon sa ato ang principal o sa mga eskwelahan. Hanay, wagin na sila nagpanik kaubang June. Very good, sir. Tumikan kay naamantay ka na bitang sistema sa atong disaster risk reduction and management program. Every now and then, ato nang gina-practice diha sa sulod sa mga tulunghaan nato.
in the event that there are calamities, Yes, sir. either man-made or natural. So, Yes, sir. ang ehemplo nga nakita kagahapon sa Santa Ana Central Elementary School is a mirror of what we are actually doing in our schools, either public and private schools. Okay, sir, one last minute. Ang basig na kay mga advisories diha, sir. Very urgent concerns for the parents na naminaw nato ron. Mabalik lang yun ko sa nahitabo kagahapon. No? We condemn it to the highest level. And then we hope nga kung kinsa man tong nagpaluyo atong bomb scare kagahapon, imagine mo ang balita na nibuto na ang bomba and then Tilan. daghan ang mga nangaangol o nangamatay. Ay, nalo. Wa gid ko ka sabot og unsang kalag na agining tawhana. So manawagan lang ko no kay gitanaw na ko ning balaod sa bomb joke. Murabag kanang Gaan ra? Gaan ra, sir? Murabag kanang Gaan. tik lang. Oo, Dapat gani. siguro Pabugatan. kuana nato no, pabugatan pa nato. Kay after the bomb scare, ang ginalingkayan gyud namo dinha kanang stampede. Oo, tinuod. Simba ko. Right. Og ang atong mga school authorities sa Santa Ana Central Elementary School nakalimot sa protocol Ay, nala. ay magka-problema kita. Pero believe me sa ila ha, we would like to salute our principal din ha, si Mimi. Yeah. Emphasis. Yes, sir. O ang iyahang mga magtutudlo for really ensuring Yes. the appropriate thing to do in a situation like what we have kagahapong adlaw. So, Salamat, salamat sa mga teachers nato din ha, o sa mga security personnel both from the local government unit o itong mga gwardiya nato nga PTA paid and then barangay paid. Salamat kayo. Salamat, sir. June, Kuya June. Thank you, sir. Sir Dodong Atilio sa Department of Education, mga bay. Claras lang ta mga bay. Okay. Kaya diyot lang, 7:44 is our time.